Diri karon sa Kot-Kot Liloan. Nay, Jean eh. Ha? Ato na ito pikas na. Ambil abi. Balik ta na. Nagsuro-suro mi diri mo mga kuan. Correct. Oh. Nami karon sa Kot-Kot Liloan, guys. Pasensya na kasi. Nakuan sa dila diri baha oh. Grabe kay Kot-Kot, guys. Angay ni siya tabangan Kot-Kot. Mag-apoy kayo ba? Atay be ay. Apoy ko ni. Kapoy kuno siya. Kulon no. Luoy kay laha, guys oh. No. Dali ko ana biskwit tali. Taka ay, taka oh. Dali, gat. Ambi dali oy. Pakot. Kupot sad oy buang kay highway ni.